Pasado alas 10 kagabii, Setyembre 19, 2024, nadakpan sa Joint Drug Buy-Bust Operation sa kapulisan sa Buhangin Police Station 5 kauban-ubang unit sa PNP sa PRO 11 ang tulo ka mga suspetsadong nagapayuhot og illegal nga droga. Subay sa report sa mga pulis, gihimo ang drug buy-bust operation sa Purok Medalya Milagrosa, Barangay Buhangin, Davao City. Ang mga suspetsado giila nga sila alias Kerdo, 34 anyos, vendor ug top 2 sa listahan sa illegal nga droga sa Davao City, alias Gilmore, 41 anyos, vendor ug usa ka alias Nora, 35 anyos. Nakuhaan og napalitan ang mga suspect og gituohang shabu nga hapit 200,000 pesos ang kantidad. Samtang pasado alauna kaganihang kaadlawon, Setyembre 20, sikop sab sa drug buy-bust operation ang vendor nga si alias Dodong sa Purok 11 Bypass Road, Barangay Mintal, Davao City. Unang napalitan ang suspect og usa ka sachet nga adunay sulod sa gituohang shabu ug laing nakasachet nga gituohang shabu ang nasignit sa iyang posesyon nga mobalor tanan sa 56,826 pesos. Mismong ang mga pulis sa Tugbok Police Station ang nakasikop sa suspect.